Sa to unahon nato ang pagpangita sa pulong sa Ginoo o ang gingharian sa Dios sa tanan kadugang di gyud nato na kalimtan sige Mason kay kumon kay na nato mamadungog nga usahay manggod atorang kuan kanang atorang kanang ipalapos sa dalungan nga kana nga bisahin niya mo nay makahatag nato o kanang makahatag nato o kanang diha gani nato makuha nga mutubok ta o at nang i-apply sa atong kinabuhi kutob ra sa atong pagpaminaw nga aamo na siyang pulunga pero dili nato i-apply o dili nato buhaton dili kita mahibo nga mutubok diha sa atong pagtuo. Amen. Kaya iyon ang Ginoo nga unahon gani nato pagpangita ang gingharian sa langit. Kuna siya kana bang gi sugo tas Ginoo nga dili nato himuon nga i-priority ang mga butang sa kalibutan. Himuon nato ang priority ang mga butang sa langit. Amen. Kadaghan na ginanato kinabalik-balik pero wala man pud nagsugo ang Ginoo nga kausa kaduha katulo ra ka magsulti. Kinahanglan nga ug mahimo kanunay na nato gina pahinumduman ang mensahe sa Ginoo kay usahay kaning tawo ato orang kalimtan ang mga pulong nga angay unta nga pagabuhato nato mga igsoon. Amen na please bata no sa mensahe sa pag-encourage pagdasig sa matag-usa ka nato kay usahay weak ayo ta luya ka ayo ta muna nga ang pulong sa Ginoo munay magdasig. Manay magdasig sa atong kasing-kasing ug gunahuna pagpukaw usahay matulog ning atong kasing-kasing usahay wala tay gana mo ampo wala tay gana mo simbahan wala tay gana nga mopakli og Bible tungod kay nauna nato ang mga butang di ba katong gisulti ni Pastor Nilo nga usa ka true story nga usa ka pastor ako ibalik gamay usa ka pastor dayon naa sila dako nga trahedya nga niabot silang kinabuhi adlaw nga Domingo. Nahinomdo mo ato, ang katong gishare diri nga pagkasayo sa buntag, ato ra i-recall og gamay pagkasayo sa buntag pag adto sa iyang asawa dito sa kwarto sa iyang anak nga pagtan-aw niya sa iyang anak wala nay kinabuhi. So nakabsa na og kinabuhi niya adlaw gitong Domingo mga igso usa ka dako nga babag sa ilahang adlaw nga Domingo nga maadto sila og simbahan pero tungod sa pulong sa Ginoo basa gani atong buhaton gani ang pulong sa Ginoo bisod pero luyo anak mga isuon panalangin. Amen. Panalangin ang luyo anak kay di ba digid pa ako ng pulong sa Ginoo nga ningon ang Dios nga unahon atong pagpangita ang gingharian sa langit ug ang tanang butang di ba muna makaingon ta nga kulang kaayo ta tungod kay wala nato mabuhat ang formula sa panalangin sa Ginoo usahon pag-provide sa Ginoo nato kay usahay unahon nato to mga butang sa kalibutan usa ang Ginoo dili na pwede kay naulahi na ang Dios ang Ginoo sa Ginoo ang hangir sa Ginoo nato siya ang tagiya sa atong kinabuhi siya ang tagiya sa tanan pero usahay ipalahi nato ang Ginoo nga instead unta unahon nato ang Dios. Kung tanang butang ay mga kinahanglan, iyan ang idugang ni mo. Amen? So, kato siya, nga pastor, usa ka matinud-anon sila nga mapiayon, na whole family, usa ka mga matinud-anon diya sa Ginoo, pero niabot ang dakong trahedya sa ilang kinabuhi, na nakabsan o kinabuhi ang ilang anak atong adlawa, kunya naingon ang iyang asawa. Ang iyang asawa na pa'y doubtful, ka na pagduha-duha. Pero, kung sa ito bang, naingon iyang asawa nga, kuan kaning namatay ang ilang anak so ila usang i kuan kanang i miss nila ang ilang pag-adto sa simbahan tungod kay naay dakong trahedya nga naman silang kinabuhi mo na matay ang ilang anak pero unsay tubag sa iyang bana mga igsoon unahon nato ang Dios unahon nato pag-adto sa simbahan. Pero wala yung reaction ng ilahang iyahang amahan, ang iyahang bana. Wala yung reaction nga nag-uol, wala yung reaction nga, di ba kanang yas wala yung mag-yod ang pamilya nga mawalan ng kinabuhi, na agay reaction nga muhilak, o sa manadiha, muligid pa na din kung sa iyahang kuan ka ng gibati, tungod kay ilago ng anak, pero kung sa itubag siyang bana,
No, dili ta musal ang ugsimba karong adlaw. Imagine namatay ang ilang anak pero wala nila tagaay og babag, no, ang Ginoo nga dili, wala nila tagaay og rason nga dili na simbahan ng Dios atong adlaw. Imbis unta nga dako kayo tong rason nga bukat kay nga rason nga dili sila kaadto og simbahan kay naay nahitabo sa ilang pamilya.